Uy! Ano ka? Nasa likod na to guys. Wala mas tubangan. Wala mas tubangan guys. Dati Dista ka pupabulot rig motor guys. Kay basig na kasugat ba. Ba naman. Uy! Ano ka? Unsa ka? Ikaw to? Ako nangipas lang kong linaban din eh. So klaro ni mo eh. Naman? Abi na ko. Multo ka. Yun, gisugo ko mama, nagabi ako gipos sa linaban. Klaro ni mo eh. Sakto kam kulba-kulba mga gabi naman rin. Ikaw to ba ba? Ah, dili. Klaro ni mo eh. Ikaw mina mga habula oh sa mga eh. Pakuya-kuya man ka. Naglain din ito eh. Lain. Ikaw to ay. Dili lagi ko nangipos ito. Ikaw to no. Aw, kato ni Juan dito ni Agi. Oh, Ano nilaba ako to nilabang. stang. Wala ni mo kay klaro. Gisugo ko mama nga. Labang ito bikas kaya ito nilaban puti. Yan. Alay. Buang nga sa inyo. Halay mo dihag. Dapat mas kadan. Di, sa mama nga nakalimot man nakatog. Klaro ni mo eh. Ikaw na dito di eh. Ikaw pa ko nung kalatalag rong dako. Klaro ni mo eh. Dada eh. Tira nito guys. Nanghipos na naglinabhan di eh.